Kani unta si Jack ba? Ganahan lagi unta ko uy nga magminyo nami. Muli ka na. Ako kasi nagliyon ba nga. Huminyo sa imo. So ako gitalakan bagod inday na. Paano siya trabaho ko? Ay ayaw na lagi kabalaka ng trabaho noy. Ang gusto na ako nga iyang atubangon dito si Papa. Kay tuay daghang trabaho nga nagpaabot niya. Papiliun lang siya bisag unsa iyang ganahan. Umawad akong ingon nga day. Sa umatawa na ba? Kung magandang mo. Muli ka nga. Nagsabot mo sa nga. Ikaw yun. Ikaw yun ang mahimo niyang asawa. Basta baya noy ha. Noy kanang di na lang gid ko mauwaw ba mauwaw baya gid unta ko. Magtatay na ba lang ko nimo noy? Doy, magtatay ka na ako. Uy, huwag mo sa kong mauwa ko na rin. Hindi namang yapon ka. Magtatay ka na ko ba? Siguro mo sana ba? Sige noy ha, magtatay na ko nimo sugod karon. Sige, magtatay na kami na. Heman, diri. Na dito oh. Uy, madali uy. Agwat ya, oy. Ikaw yan Harap mo. din pagkabutang nga, oy. Manira ba to si Maha? Wala na nimo. Sala. Anong saban ako? Ngawa pa na ako ng dapita. Ano lang gani? Pabantayan ako migo. Daan tingin ko. Ay na lang gani, kinakabanday ko. Kamuanhig na. Mo na diha. Kulba no. Na lami. Ayo, lagi. Anong ianhi mo na siya ron? Naanda na, Domingo magina siya maganian. Kanyari lagi siya kay importante kayo iyang tuyo nimo. Uy, bangol! Uy! Ay, bangol! Diyan mo doon na! Ato, gumising ka! Ako ba nga to dito? Direk! So, manira ba si Maha? Awa tayo gapan-ogan tayo. Dugay kayo lang ka. Muna na ron! Ha? Iwo ka sayon ka! Umagabo mo doon! Hey! Sama-sama! Ato ni sayon, dire! Hey! Kung saan ko kigmahay tayo, imo na lang naisuroy si Kabitsi dito sa plaza. Di ko eh, nagkaya ba ikong dala? Happy sa mga Asa ko rin ko isuroy? Ay, ikaw na lang din, isuroy dito sa plaza. Ano na lang, ikaw na lang. Oh, ilan tayo? Ang pagpayong gud mo ko, doy, nakunsang taon mo, eh. Ito tayo, be. Kung naman kumikalin niyo, Leko, ato dito ko! Samtang may kinabuhi pa ta! May kinabuhi pa! Yan, nata, nakaw lang akong pangol! Panggol ko no kaya. Asa mo naman kinumpra? Anong wala mo kinumpra? Abi, haman. Mamamaya ba kasi akong kinumpra? Imo bang kung giapas dito, saan mo na ako pagkumpra? Bebe, give me a money! Money! Di kaya! Gamitan na siya ng imo, tay. Ano ay, huwag ko kwarto eh! Kabihan ni kalakihan ni. Bebe, Tayo. Oh. yan pili! Ayaw, sakto na tay. Sige, tol ko! Uy, ati man na dito hagad na magluod dito ni mo! Oo, lagi, oy. Sige. Isa, day. Day, samtang istoryahan na yung mini skabeter. Panupi ha, tingali niya kung kalit ug tungha si Maha. Na, patay gid ani. Gao man na, kung wala mo ko kailangan ng maha. Ayun sa mga oy. Maha ba, basta way laing ko yung damuslog. Babae nga, siksihon. Nga, lapad ug agtang murag hantakan. Ana, ya, basta lungki mo lakaw. Mao na na, Maha na na. Lakaw tuwad to. Noy! Oh, abusong! Bakit ako sa inyo anak gwapo eh? Tagliwak eh, gwapo ba? Ay, Uy, oy! atay. Gilumpong paglulo ha? Ikaw, pila gilumpong mo? Wow, ako yung Saan na yun? Pero, akong anak, wag na makakuha na iya kuhan kinaiya. Kaya silas lang. O, imbita ro, baka uyap. Ako may gisugo, pamalit, taway kwarta. Uy, parta. O, nasintos na. Salan God. Sige lang na eh. Dako kay nagdungogi mo. Asam kang ngitag usa, tabang agduha. No? Happy kay gano'n, kaya katawag kang maayo. Asa magana? Ako sa kong pangulitaw, wa ko ilaing gigon, ako ang asawa, na siya gaduha. Mo nang happy kay ka, ha? Liwat na akong anak ni mo. Gula ka. Wala problema no eh. Kay duha man na,
tagsa mo. Unya, brotherly ba? Ang pangutan na magkaya ba? Kita ni pagkabutanga ay. Ganun na hinayak mo ko anis ka bitsi. At niya, ito ang takong kursunadan, maha. Isot mo sa kapalayan ng bayan agad. Kaya kung siya akong pangayoon, ihatag man na yun. Hi, Charles Kapiter! Ayaw lang sa lagi, darling. Uy, ulabi ako'y trabaho. Alam ka pula ka basta natunan ako'y trabaho. Ang magninya dayon ta. Ayaw na lang lagi ka balakaan ng trabaho kay si Papa rin bahala. Ako rin mo gasto sa tanan sa atong kasal. Uy, pagkadinto talaga yung ta, darling. Pero sa manggod, mas mayang na ako'y trabaho. Kay daghan mo, daghan kay manaway. Nga, balisod kay ba? Mas may nang naata. Atuwang ko galingon ba? Para dili na sila. Kaya no yan na og samay na to. Ay sige lang ko, darling. Uy, ayaw lagi ka balaka. Ato lang ko trabaho sa amo. Ato ay daghang ipaabot ni mo nga trabaho. Dili lang ko na karon, sweetheart. Uy. Anong dili man karon, oy? Ano magdugay-dugay pag ikahana siya. Hapit na ra bagyo, dili na siya madugay. Kasi di madugay. Jack, Hmm. nagsabak na rabak ko. Pansit Canton. Unsa? O lagi, Jack. Nanaan na ra ba ginibata ang akong tiyan? Duha naman gani ni kabuwan. Sige na, Jack, pangasawa na. Kung aron di ko kasaba ang papa. Ay, Ginoo ko. Diyos ko, ganong gibiyaan mo ako. Tinuod ka, darling, nga nagsapa ka. O lagi, darling. Natanawa kung ikaw pa, kung hikad naman gani na. Darling, di ka napanuhot? Ay, kanuhag ba, darling? O ikaw ba? Darling, dali aragod. Di ka nauray? Aray ba? Ay, pataka lang ka. Ikaw mong, sige mong gagangyo-angyo na ako. Ikaw man sad, di man sad ka pabalibong. Sige na, darling ha. Pangasawaan ako. Sige na, siya pangasawaan na lagi ko. Ayaw lagi. Wala na kapagitay, baby. Lord, Sige na, Jack. patawad.
pa'y gilakaw. Nakapoy, nagay ko nilakaw dire. Kapoy ka? Tagbo pa ko pangtanag sa kinsa diha. Mayo pa di kayo. Tultulan na nila na. Mukha di ani ilaha. Ay, pagkagi niya man, giri taagi. Giri, di na mauliha. Giri taagi. Sudlon man ba day ani oy? Saan ang ilan? Pagdali dira. Noy, Jack! Noy, Noy, Jack! Noy, Jack! Sunog ko ha. Bong sunog sa. Dili sunog sa dayon. Ay, sinsagan siya. One day, kinang, nag-order mi upuan. Lamin pagkaon na maha. Darling, ingunahan mo na siya. Basta, kuan ba ka nang, mupaybaon ako. Murag igukod og irong buwang. Ikaw sad ba? Makarantar man to nimo. Darling, darling eh. Sa problema na. Nabangi ko! Tapanin. Sa man. Isuot sa imbon na. Balik-balik ko. Sa Bernal. Ano ba na, darling? Mga darling, uy, wow! Darling! Wow, darling, uy, kuhan ko. Ay, magsahin, darling! Kuhan, mangganda ko gusto ipakita ni mo. Kuhan, among iring. Ay, bagong panganak. Ito, kiliwat mo nagtigniya. Di pa hurt mo, no? Sige na, ba na dito? O ba nibo? Kina! Pindot ko na, darling. Na, day-dayhan. Pindot na rin na. Nindot! Nindot! Pindot. Pindot. Ikaw no! Sige lang. Sige na. Aday. Laka naman. Ama o ba? Ya ikaw, Jack. Ay, okay na ko diri sito. Art. Sige ha. Naa, di ay da? Paita rin pagkabutana. Uy. Hain man yung ilaha. Uy. Kalao. Na. Jack. Uy, Jack! Kabahagin taon ko. Gusto na lang ang katultol man kadayon dire. Di ko katultol og di tungod ani niya. Ay, amigo! Migo, mga nanimigo. Oh, kaikog na ako ni mo ani oy. Tas-tas ka gilaktan? Taas mo lang. Sus, nagsige taong kog lakaw dito. Kapoy to kay nagtukog mao na to dito. Di ay. Mao din ninyo? Oh. Unsam day tanaw ni mo ani? Oo, man kog tangkal ni manok. Grabe ito. Darling, may kabaw ka, darling. Sige lang, ay nagkabalaka ko. Temporary naman eh. Nakabantay ka. Padir una akong diyon na dako kayo. Tama mo na dito. Darling, ay nagkabalaka. Basta magpinyo na ta. Tigit ka magmahay, ha? Patindugan, di kag balay, dako kayo. Unya, putangan na tong elevator. Para dili na ka magdisod. Hain dis tatay nimo. Ha? Tatay. Tatay, ay, kuwan, na-busy si tatay. Ano man ka, Jack? Ha? Ano man ko? Wala eh. Huwag kami mutang. Oh, ngita makakan tatay. Na-busy ito dito, wa pa maabot si tatay. Ano man ka? Huwag ka mahimutang. Ay, di ko mahimutang, kay sayo ra sa kay ka, uy. Wa ko kapangandam ni mo. Dani sa'yo ko, kagalago tong tatay. Kapoy kayo, si yaw-yaw. Kay,
iya lagi tong ipasugot ang katoy amigo niyang artista. Unsa? Unsa may kong artista? Guwapo ra ba kay Jack? Gwapo? Makigribal na ko? Oh. Abi mo Jack, aro ra gid ko nimo. Salamat. Anong atugod taong ko niya, ko gusto ay. Pero Jack, mura ba yag doon na? Unsay doon na? Abi mo Jack, nagsambak na ko. Tinood ka, day? Lagi, pero tingali pa hinuon. Day. Pugni lang muna na, day. Uy. Usay pugni. Og di bitaw ko maingkog ihandos. Birada. Nya karon mo ingong kag dili. Paitan. Ingon ba kag bisag magkinaon sa imo kong pakaslan? Ayaw lagi. Mayra kas istorya. Mga santos kang gagmay. Hay naman mo. Tabagi ko ninyo. Dali. Mo ni si. Tatay, si Maha, tay. Ma, si tatay. Ha? Are? Mo din imong father? Gwapo man day. Ay, gwapo. Gwapo, liwat na siya na ako. Basta way mo tapad. Noy. May nang mahibaw ka. Umaabot na ko nimong umagaron. May noon. Jack, Oh. magtatay na lang kakudan ani niya. Aw! Magtatay na lang ko nimo may ilyong. Pagsabot lang mo. Hoy! Saan ni naroon? Natin na, gutom na ka. Nato na. Kinanawag to si Gani sa kul. Maniod to ta sa ila. Unya nalanggod bag-o pagi ko dire. Asa dito si Heart? Maglaila mi. Ay, si Hart. Wow, dilakaw eh. Wapay kami natin na. Maniod to. Maniod to na ta. Kay gutom na kayo. Ngano? Dali na. Tay, Ngano day ka, Jack? wala. Mura man kag nahadlok. Gutom na kayo, tay. Ano na do? Magpana pagalmi ni Budo. Pwede tayo eh. Gutom. Tabagi ko na. Tabang nung. Ari sa lagi ta dire. Bag-o pa ko dire. Sige, le. Kay gutom naman sa ko. Tanong ba? Gutom. Kita man ron. Sabi niyo tanan. Sayang manok, sayang mga tao. Ay, salamat no sa Di paringalan. sponsor paringalan sa mga Paringalan. Pre. tatay, salamat tay. Yes, Papa Pinon, salamat. Papa Pino, salamat kayo. Okay, mo ni no guys no pinobrihay tabay. Buwan ni Direk, Oh. from Bantayan Island. From Bantayan Island no. Ay, Dagang salamat. Oh. Ni tata, Ni Matoy. Matoy. Dahil lami kayo iyang ko ano kaning kuwan sa Pinubre ni, pinubre ni. Pinobre, Lamon. Pinubre pero ang ato sudan, dinato sad. Dinato no. Sa naman nung kunan maihaw ni Kuya. Napahe ni kapay manok dito pa maihaw. Pwera buyag no, daghang gigay no. Mo ni guys no, pero Kung gusto pa mo sponsor, palihog ko. Ikuan na yun, itawag ko. Ikuan sa kan message sa kanang upaw binak. Naginahanglan pa gud may kay ang amo snacks pa di ay. pero una ta mo tapos no. Shout out ako ni Ronron Ginotibo sa Saudi Arabia. David Mon og sa kauban diha sa delivery. Jacker Marketing og si GC Tiri, Nico RG, Lalay og sa tanang management diha sa Fospor, especially ni Dodong Angel og sa iyahang asawa nga si Madam Dari. O sa ako sang igsoon sa Australia sila si Dindo Abilgas ug Michelle Abilgas. Basing mo sponsor sa to ba? Oh. Yeah. Napa? Oh. Ako ang asawa, ngawilain, si God Mercy. Oh, ako nga ni ay, si Ani. Arnulfo. Arnulfo. Ako kauban sa buhat si. Oh, andam-andam na imong argaw din. Oh. Nasa Vicente Soto. Ako ba na po? Oh. Amping kanunay. Ambing ka naman na idea. Ay, nawala ka ba na? I love you, wife and shakes ha. Okay, yun din ni Mary Rose
Team Jude. Okay. O kang Miriam Castillo diha sa Dubai. O si Kuya Boris Adventuros. Okay na pagod si Amy Paran. Binited sa Quezon City. O diha ni Bichel Ramos. Si Nuskar Biday Central Luzon. O Rabaya family no. Ingon sa igala ni Roger Asombrado. Bioli Gadalso from Europe. Abot yung tanaw sila sa Europe. Sir Og si Glenn. Sir Glenn. Diyan Nas Constancio. Diyan Stepper. Diyan sa Kopiko. Okay, nakasalamat no gingon man sa amuang sponsor guys nga Mi Mayit Snack House og Big Boy Mango and Vegetable. Mirinos Algabre sa Toyan, gi-shout out ka. Ikaw man ni Darius Atakador, no? Okay, nakakasalamat sa mga ni Abag di sponsor. Sige padala na to ang sponsor ba? Sige padala na. Bro. Kadong, apilya ka sa salida. Adonis Arevalo from Basta mo Davao sponsor lang City. ka. All right. Viewers na to. Shout out more. Shout out! Atensyon, Kanggawa Buenavista Bohol, Attorney Junel Torregosa. Kumusta, Attorney? Okay na. Shout out to him, Mr. Mark Flor diha sa Pagadian City sa maintenance sa Rural Transit. Shout out ko diha ni Juan Karen. Sa plido ate. Wala kalimot. Kanyeda. Okay. Karen Kanyeda. Honey, I love you. Day wana. I love you too. Bro. Bro, shout out pa ko. Si Zisa Lapis, Roxanne Aviles, o Viole. Bakurimat ko kaning naong si Viole. Shout out to Viole. Ako talian na ko, pinanggang ini ako. Naskar-kar ko yun eh. Bataa. Ako si Tatay. si Anim Solano, dimpa ito. Ni Natsang dia, tulingan. labi niya niya. Ito ang Katsuki, tulingan. no? O labi na niya. Aurelia Usman Lim. O ni Jima Kabilan, Caballero. Nabali, Caballero, Kabilan. Noy. Remember me. Okay, thank you mga kaupa. Maniod to. Ako ni tagat imo. Ako ni tagat imo ha. Okay. Dito sa kataas. Go. Ako ali imo. Ikaw uli balay. Ikaw dili ko man ako sulti dili ka uli balay. Ako dili na tagad imo. Ako dili na isin mo. Usalan. Ha? Di ba nila? Di na mahimo. Ako na ipakita nila nga kaya na kong buhiyo ng mga bata. O na to. Madal, basta. Kay iya mo na. Gato, imo pre. Imo pre ha. Alag kita si Boy. Ikut ko na. Kita. Sige, go. Dali. Ate Boy. Hai man siya. Go. Sean. Ay, batsak. Sana datay ay. Lagot kay ko. Ano man? Dito boy, Boy. Ano na bila kung sakit siya? Nga wala mo to ka sabi sa papa. Doon nagisulti si Mr. Monggos. Mr. Taugi. Pait nga. Pait, mas panyawan. Punyawan. Talaga naman. Pait nga. Gagi theory dali. Pait panyawan. Ano lang eh. Pait naman. Pait panyawan. Birada. Go. Sige ba ipas punyawan?